Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, karong adlaw atong gisaulog ang fiesta sa balaan o santos nga banay ni Jose, Maria o ni Jesus. No? The feast of the Holy Family of Jesus, Mary, and Joseph. Kung nanotice ninyo ang atong mga basahon, ang tulog yun ka basahon, no? Naghisgot may tungod sa familia. Ang unang pagbasa, gikan ni Propeta Sirach, naghisgot may tungod sa katungdanan sa mga anak ngadto sa ilang mga ginikanan. No? Nga kinahanglan tahoro nila ang ilang amahan, ang ilang inahan, o nga sa katigulangon sa ilang mga ginikanan, kinahanglan nga ila siyang alimahan, no? O dili pasagdan. O ang ikang duhang pagbasa, nga gikutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas, naghisgot mahitungod sa mga hiyas nga angay puy-an sa usa ka pamilya. No? Ingon si San Pablo, kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, maaghop, o pailubon, pag tinabangay o pag pinasayloay kamo. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Pag tinudloay kamo o pag himangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Mga hiyas nga angay natong puy-an diha sa tagsa-tagsa nato ka mga pamilya. O ang atong ebanghelyo karon naghisgot mahitungod sa pamilya ni Jesus, ni Maria ug ni Jose. Kinsa nagtuman, no, sa sugo, no, sa balaod ni Moises. Ang mga ginikanan ni Jesus, si Maria ug si Jose sa kanunay nagsunod o nagtuman kung unsa ang mga sugo sa balaod. Mauna nga sa atong ebanghelyo karon, ilang gidala ang bata nga si Jesus ngadto sa Jerusalem aron ihalad dito sa templo kay mao kini ang sugo, no, sa balaod nga human sa kapatan kaadlaw sa pagkatao sa bata, no, kinahanglan nga ang panganayng lalaki ihalad ngadto sa Dios. Ang banay ni Jesus, ni Maria, ni Jose sa kanunay nagmatinumanon, no, sa sugo sa Dios. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, kung tan-awon nato ang atong mga pamilya, ang atong banay, no, daghan kayong mga kalisdanan o mga problema, no, nga atong giatubang, no. O mag-mention lang ko o pipila, no, kay daghan lagi nga mga kalisdanan o problema nga giatubang sa mga kabanayan o pamilya sa atong panahon karon. Una, ang problema sa materialismo, no. Tingali tungod kay lisod ang panahon, no, ang mga ginikanan kinahanglan mo trabaho adlawng tanan aron sila maka-provide, makahatag sa mga panginahanglan sa ilang pamilya, sa ilabina sa ilang mga anak, no. Og mahitabo nga tungod sa ilang pagpaningkamot, no, sa pagpangita og kwarta, no, ang ilang atensyon na focus na diha sa ilang trabaho, na focus na diha sa mga material nga mga butang,
ug ilan nang nakalimtan ang ilang mga anak nga tungod lagi kay busy sila sige trabaho inig pauli no kapoy na nga di na sila makagahin og panahon quality time alang sa ilang mga anak. Apan hinumduman nato mga kaigsunan nga ang panginahanglan sa pamilya, ang panginahanglan sa mga anak, dili lang material. Kung dili na kinahanglan usab sila sa emotional nga support sa ilang mga ginikanan. Ug mahatag kini sa mga ginikanan kung doon na sila'y panahon alang sa ilang mga anak. Ya ganito yung sa istorya may tungod sa usa ka bata, no, elementary, nga miingon sa iyang amahan, Daddy, ugma family day namo sa eskwelahan o kinahanglan nga ikaw o si Mami tuagyo didto kay maunay giingon sa among teacher nga dadon ang amahan o inahan. O ang amahan ngingon, Day, sorry kayo, Day, di ko makangadto, kamo na lang sa imong mami, kay daghan kay kog trabaho. Pila ka tuig, milabay, mao gihapon ang rason sa amahan. Na di siya makakuyog tungod kay busy, daghang trabaho. O gusto ka, adlaw niya na, mihangyo na usab ang anak. Daddy, ugma family day namo o kinahanglan nga tuwa mo duha ni Mami. Ugma og gihapon ang balibad sa amahan. Day, sorry, di ko makangadto kay daghan kong trabaho. Di ko maka-absent sa akong trabaho kay kung ma-absent ko, wa ko'y sweldo, wa ko'y ipakaon ninyo. Ug ang bata, midali og dagan ngadto sa iyang kwarto. Ug sa pagbalik niya, nagda siya sa iyang alkansiya, no? Kanang napabay alkansiya karon, mga bata wa na siguro alkansiya ro, no? Kay makadawat og kwarta, gastuon man dayon, no? So nagdala ang bata sa iyang alkansiya, sa iyang tinigom nga kwarta, ningon siya, Daddy, kung mukuyog ka nako ngadto sa family day, ako'y bayad sa imong sweldo. Di ako'y tinigom nga kwarta. Ug diha sa pagkadungog sa gisulti sa bata, mihilak ang amahan. Tungod kay nakaamgo siya nga ang iyang anak nagkinahanglan usab di ay sa iyang panahon. No? Nga dili lang di ay kwarta mo'y importante alang sa bata. No? Kung dili, iyang gikinahanglan ang presensya sa iyang ginikanan. No? Ug mao kanay inuntang usa sa mga problema sa atong pamilya. No? Tungod lagi sa atong daghang trabaho, wa natay time, wa natay panahon nga atong igahin sa atong mga anak. Ang ikaduha, the problem of absenteeism. Nga ang amahan o inahan o dili ba ang duha kanila wala diha sa balay kay ngano man tuas abroad nagtrabaho. Kay lagi nangita o kwarta alang sa kaayuhan sa ilang mga anak. Aron doon na sila'y makaprovide sila sa mga panginahanglan sa ilang mga anak. Mauna ang ilang mga anak, ibilin sa mga lulo ug lula, ibilin sa mga iyaan, no? O dili basa, inuntang ilang mga higala.
Ug mao kini ang dakong problema nga giatubang sa kadaghanan sa mga pamilya. Apan sa gingon ko na, ang kwarta dili lang mao ang gikinahanglan sa mga anak, kung dili ang presensya sa mga ginikanan. Mao na nga ang mga ginikanan kinahanglan mo balance between sa ilang pagpangita og trabaho og ang ilang presensya, paghatag og panahon sa ilang mga anak. Kung tanawon nato ang mga pamilya kinsang mga ginikanan tuas abroad, dugay mangauli, tuig or pila ka tuig una pa mauli. Tanawa ang mga kabataan, tingali well provided sila sa ilang mga material nga panginahanglan. Apan kadaghanan sa mga kabataan nahimong mga problematic. Gani ang uban nag-adis-adis na tungod lagi kay kulang ang emotional support gikan sa ilang mga ginikanan. Daghan kaayo ang mga problema sa atong mga pamilya karon, no? Mauna nga ang simbahan naghatag kanato sa balaan nga banay, sa santos nga banay ni Jesus, ni Maria ug ni Jose. O kining maong banay, no? Ordinaryo kini nga banay. Dili kini ingong nga usa ka pamilya nga out of this world, nga pinili sa Dios, gihatagan sa Dios og inuntang special treatment, no? Kay lagi ginikanan sa iyang anak. No. Ordinaryo sila nga pamilya, ordinaryo sila nga banay. Kinsa nakasinati usab og mga kalisdanan sama kanato. Kung tan-awon nato, no, pagkatao lamang ni Jesus sa ilang anak, sa anak, no, diin gipakatao ang bata nga si Jesus didto sa pasungan. Kinsa man kunong mga ginikanan ninyo nga buot nga mga anak didto sa pasungan, balay sa mga mananap o dili ba sa alad sa baboy. Nasinati ni Maria o ni Jose ang kalisod, ang kapait. Ug usab nasinati nila ang kalisod, no, sa dihang ang bata nga si Jesus gigukod, gipangita ni Haring Herodes aron patyon. Ug unsa ilang gihimo, sumala sa gisugo sa anghel, mikagiw sila ngadto sa Ehipto. Ug dili biya sayon nga moadto ka sa lugar nga wa kay kaila. Stranger ka, langyaw ka. Ug kana nasinati ni Maria ug ni Jose ug sa bata nga si Jesus. Apan sila gitawag nga santos o balaan tungod kay sa kanunay sila namati sa pulong sa Dios o misunod sa iyang balaan nga kabubuton. Sa kanunay nagmasinugtanon sila sa kabubuton sa Dios. Mauna nga gipanalanginan sila. Ug sumala pa sa atong ebanghelyo karon, si Jesus mitubo sa pangidaron, no, sa kinaadman tungod ni sa pag-amuma sa iyang mga ginikanan, no. Ang balaan nga banay ni Jesus, ni Maria ug ni Jose is a real family. Matuod nga familia, no?
ug unsay kibamog unsay kahulugan sa real sa akong apelyido, no? Unsay spelling sa real? R-E-A-L. R means respect, pagtahod sa usag-usa. Ang mga banaw asawa kinahanglan tinahuray, no? Ang anak mutahod usab sa ilang ginikanan, o ang ginikanan ning mutahod sa ilang anak. Respect. Encourage, no? Nga ang mga sakop sa pamilya kinahanglan mo encourage, no? Sa usag-usa. Kung dunay inuntag maglisod, kaya na nimo day, kaya na nimo dong, ug suportaan. Imbis nga imuntang i-discourage, no? I-encourage ang inyong, labi na ang inyong mga anak, no? Ang ikaduha, affirm. Kung doon na siya ay nahimong maayo, i-affirm, maayo ng imong gibuhat dong. Padayon sa imong maayong buhat. Kung ang imong banaw o imong asawa doon ay maayong gibuhat, i-affirm siya. O kung doon na siya ay inuntang mga sayop, sultii siya sa iyang sayop. L, love, loving, nga ang mga sakop sa pamilya kinahanglan maghinigugmaay, no? Ang atong pamilya mahimong balaan og matuod nga pamilya, real family, kung doon na kita niining upat. Respect, encouraging each other, affirming each other, and loving each other. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, nining atong pagsaulog sa fiesta sa balaan nga banay ni Jesus, ni Maria ug ni Jose, atong pangayoon sa atong Ginoo nga tagan kita niya ug dugang nga grasya, no? Lig-uno niya ang atong pagtuo aron sa ingon atong masunod, no? Ang mga panag-ingnan sa balaan nga banay, o nga kita, no, paningkamutan unta nato, no, ang pagpuyo, no, sa matuod sa real nga family.